corte de pastor. Nossa, okay. Si Joyce. Si pastor. Yan si Pastor Bonnie. Yeah.
ngali basa sa English kay wapo kaayo ang iyang father and toast no ayo ni ni unless the Lord builds the house in labor in vain unless the Lord guards the city the watchman stays awake in vain. It is vain for you to rise up early, to sit up late, to eat the bread of sorrows, for so he gives his beloved sleep. Behold, children are a heritage from the Lord. The fruit of the womb is a reward. Like arrows in the hands of the warrior, so are the children of one's youth. Happy is the man who has his quiver full of them. They shall not be ashamed, but shall speak with their enemies in the gate. Do na ba yung Bisayan translation diha? Palihog ko basa. Ya, tingog. Naano? Palihog basa. Basta. Lord, kung ang Ginoong ako'y magtukod sa balay, kawang lamang ang hapagod niya. Lord, kung ang Ginoong ako'y magbanday sa balay, kawang lamang ang pagkukaw sa mga pagbalantay. Kawang lamang ang inyong paghago ang pagkayo ay magbuhay. Ang pagmataw sa iyo, ang pagpangalaman, kaya ang Ginoong nagsangkap sa iyang hibot mga sangkang at ulit sila. Ang mga anak, rasa dito'y sila tinuod na ang mga lalaking anak sa pagkabata mo, sama sa buhiyong pagkakita sa isang pagkakitaan. Wala ka ng tao na nagtanghagin niya. Di gayon siya mapuntog, hindi katubang niya sa iyong mga kaaway na sa buhiyong. Amen. Praise the Lord. So, dili, usa ka original nga disenyo sa Dios alang sa pamilya. God's original design for our family. Muni disenyo sa Ginoo. Makita na to kung sa disenyo. Design. Sabot ka sa disenyo. Design. Design sa Dios. Alang sa atong pamilya. Okay. Now, kung imong tan-aw ang verse 1, na tingon din niya, unless the Lord builds the house. Now, kining house din niya, huwag ay magpasabot o literal na balay. Si Brad Noel, kamaong manin ng panday o balay. Pati nakmao ang balay ay pasabot sa Diyos. Kundili, this is all about the family. Pamilya. Balay. Figuratively speaking, that's why the psalmist David ang literal na building ang pahitungod sa pamilya. Gawas kun ang Dios mao'y magatukod sa pamilya, magatukod sa balay. Kawang lang ang ilang kahago sa mga nagatukod niini. So, ang original na design sa Dios mahitungod sa balay o sa panimalay o sa pamilya, maon nga siya di magtukod. Amen? Amen. God is the one building it. O ang atong makita din eh, din sa akong outline nga ang original na design sa animalay mao nga tinukod sa Dios. Built up by God. O, built up by God or built up by Him. Ang Dios maugoy at tukod. So, makita na nga sa sinuntan. Ibuhat sa Dios ang tao o by God. For what purpose? Aron dunay silay pamilya. Dunay pamilya. Diyan ito sa soko, tingin siya, multiply, go to the world, and multiply. Oh. At to kaskalibutan, kung yan magsanay ka, diyan na pa isumpay dito, and replenish the earth. Kanang pulong replenish, parihan nagmuingon ka, punon to make it full. To make the full world full. Oh, puna ang kalibutan.
pun-on ang kalibutan sa unsa sa kaliwat o sa kaliwat sa tao. Ni atong time isugok sa Dios nga pun-on ang kalibutan sa diha ng angbang ang unang tao matarong Dios sa ibang replenish the earth with the righteous ears, mga matarong nga mga manununod. Oh. Kaya wala pa man makasala ang tao niya itong panuna. Sa lihat ng kasala ang tao, wala ihapun siya ang kamuingong kanang decrease the population. Wala. After sa flood, sa panahon ni Noe, nangamatay man itong mga tao. Ang pamilya na ng Noe mo'y napili, walo sila kabuo. Maugi hapon ang isugo sa Dios, replenish the earth. Gikan sa kaliwatan Noah, nga kaliwatan usab gikan sa atong unang ginikanan ng si Adam ani. Still, ipapuno ang kalibutan. Pero karon mga kaigsoonan, ang decree o ang balaod sa gobyerno karon is not to replenish the earth. Why? Maingon naman ang gobyerno na to. Overpopulated na ang kalibutan. Nadaghan na puno kaayo ang mga tao. And that is why doon ay mga nasog karong na doon na sila ay mga balaod na gitawag nila one child policy. Polisiya nila, balaod nila, kinahanglang ang manantay ayo usaray anak. What na din sa itong nasog? Napanaan na sa nasog sa China. Bisan sa mga Western countries, sa mga European countries, doon na may restriction sa ilang pagpanganak. Pero wa kayo ta makakita o one child policy. Only ang akong nakitaan karon is nga nag-impose o one child policy in China. Nga naman, overpopulated 30 million soul years sa China. Ilaliman ganun ng 30 million sundao na na tungod sa kadaghan sa mga anak sa mga Chinese. Oh, na ang ganiabot ang ilang kasundaluhan o 30 million. So, pila naman na kaporsinto o butang na to sa population sa Pilipinas? Mga more or less, mga 80% siguro. Ano na? That is mga 40% siguro sa population sa Pilipinas. Pero dito sa ila, grabe. O na doon nag-impose sila o one child policy na ang managliayon nila pinahanggap ko sa anak. Pero kung ay mong sumihon geographically ang kalibutan, ibutan na nato sa Africa. Sa Africa makita nimo ang grabing dakuang nga disyerto. Kinsay nagpuyo sa disyerto? Ang mga mananap. Sa Australia, one-third sa yuta sa Australia maoray giokupar sa mga tao. Sa paduna pa'y two-third nga wa maokupar o mga tao. Ngano? Tungod kay kini jungle. Ano sa jungle? Lasang o forest. Disyerto. Sa desert. Sa New Zealand, pila na kalibo ang mga tao na kuyo sa New Zealand. Gamay ra kayo, mga 2,000 kapin ra ang ilang population doon. O 20,000. Mga 20,000 kapin. Gamay ra kayo. Kadako sa lugar sa New Zealand. Sa Canada. Pilay population sa Canada. Gamay ra kayo. Pwerte na po ang silang area. Pero karoon nga ng pandemic. Pag-imo ng tanaw ng pandemic. Ang purpose ng pandemic is population reduction. Pagpapunod sa population. Pagpuha sa mga population. Mauna na kung ikaw naabot na ka o senior citizen ng mong edad na indan, mga senior citizen na yun. Susceptible na niya siya. Kana mo abot na senior citizen, susceptible na lang sa mga sakit o kalatian. Muna nga natin gamay yung sakit, karong panahon na, nga na ay virus matong kanina,
dali pa ka. Dali pa ka matapatan. Pero kanang virus, awa sa kalibro, virus man. Virus, istorya ra na. Daghang mga ipang bakunahan dito sa UK, sa England, sa UK, mga itawag United. Icebergs, mga ice rocks. Mga bato, nga mga unsa na ice sa North Pole matunaw na panahon sa summer sumuna na mudaghan ang tubig nga masagol dito sa agad inig ka June din his ato summer dito sa ilang mo inig taog mudag po ang dagat mapot na dito sa kalubinhan na na ang katingad na ano mangingintan ay nga nung dako o dagat kay San Juan kasi labot ni Juan tungod na sa pagkahilis sa mga ice sa North Pole mo nang daghan ang tubig so ang population ang kadaghan ng po sa tao nakaapikto puno sa environment okay nakaapikto sa environment sa nininig nakaapiktohan ang atong jungle ang atong kalasangan ang atong forest mauna tungod sa kadaghan sa population sa tao, ang mga tao ay na kay magpuyo sa kapatagan, musaka sa bukid. Musaka to sa bukid, mamutol ang mga kahoy. Ang mga kahoy nga mao'y musagang punta sa landslide o mauuntay mo kulikta mo invite o uwan sa panahon nga ting uwan, dili na mutunungan man wa na may kahoy. Kay gipang puo naman, gipang sunog na, himo nang kaingin, himo nang residential area, imong tanaw ang nag-una diha katumang mga dato tanaw ang mga dato di ba gusto overlooking tuwa kanon na tuwa na sina na puyo ang sikat sa una siyudad Puy-an pero ang sikat karon na Puy-an ka ng bukid nga naman tuwa naman ang mga dato mga edipisyo mga building mga dato na yun putol sa mga kahoy plus illegal lagi so mauna na nakausap na may hanggang sa kapatanan mauna karon R-O-L-A papil ba? Sa may papil sa managtiayon na ay papil ang magtiayon hindi kay papil nga ikasan mo hindi, ako ay papil lang ang papil sa managtiayon maunang unsay imong rule unsay imong parang ibang drama unsay may rule niya kini bida, kini kontrabida kini kumidyan di ba? Kana mo na papel. So sa managtiayon doon na papel. In Ephesians chapter 5, mauni papel sa managtiayon. Ephesians chapter 5, nag-ingon din eh, verse 22 to 23, I would like to read it, ingon din sa English, 22 to 23, alang sa mga asawa, kamo mga asawa magha mo, asawa ba mo? Kamu mga pajira mo? Asawa mo? Okay. Kanang minjo na, kanang nanay ba na, mo nagtawag ko kasawa. Okay, so mo ni role ninyo. Asawa. Okay, arata mo susukul sa asawa. Wives, submit to your husband as to the Lord. Submit. Sa may submit? Project. Kini mga patanong na to. Sabihan ni Angay. Angay, sinabi submit. Okay, mga maestra, okay. Last deadline sa submission sa inyong project. O anong nagsubmit? Ang buti pa sa buti ng pag-submit, magpailalong ka sa unsay ang banda mag-itawag na siya mag-hit o hit sa pamilya. Unay ulos pamilya ba? Unay siya sa Biblia gitawag na siya breadwinner. O breadwinner, muda o gabi siya basta na ipan. Ang buti pa sa buti, mao siya ay nangita o pagkaon para sa iyang pamilya. Mga itawag o breadwinner. Dili mo sabton nga nakadaog yung pagkaon. Sa Biblia, ang order sa Diyos is that ang bana mangita siya just because ang mga tao nakasalaman sa tubangan sa Diyos ang mangita na sila pinaagi sa singot sa ilang antang makakaon sila sa pinapay. O na yung bana mangita. Pero sa ato karon nga panahon, dili lang kay Ginoo nag-ingon ninyo sa wives, no? Mga asawa, submit to your husband as
Usay sumpay. As to the Lord, maingon sa Dios. Sa ato pa, ang bottom line ini is for the Lord. Unsay katarungan na mo submit ang asawa sa iyang bata, kung ang iyang bata Kristohanon, para sa Ginoo. Maunay bottom line niya. So kung ang husband, dili pa magtotoo, so ang husband, mangita siya, o ang asawa, mangita niya Kristohanon, mangita paagi, ang iyang bata maghiyahan para sa Dios. Kay para man sa Dios ning tanan. Okay. Next. Nag-ingon din niya, that is ikong legal right. Okay. Sa Colossians Kapitulo 3, versikulo 18-19, na ang pailain niya ko. Colossians chapter 3, verse 18-19. Tanawa, ang ingon din niya, 18-19. Wives, o asawa niya po, submit to your own husband. Kanang imong kaugili mong bana. Kanang imong